Sa sinugdan gibuhat sa Dios ang mga langit ug ang yuta. Ug ang yuta awaaw ug walay sulod, ug ang kangit-ngit diha sa ibabaw sa nawong sa kahilabnan, ug ang Espiritu sa Dios naglihok sa ibabaw sa nawong sa mga tubig. Ug miingon ang Dios, mahimo ang kahayag ug diha ang kahayag. Ug nakita sa Dios ang kahayag nga kini maayo, ug gilain sa Dios ang kahayag gikan sa kangit-ngit. Ug gihinganlan sa Dios ang kahayag nga adlaw, ug ang kangit-ngit gihinganlan niya nga gabi. Dihay kahaponon ug dihay kabuntagon usa ka adlaw. Ug miingon ang Dios, mahimo ang usa ka hawan sa taliwala sa mga tubig, ug pagabahilon nini ang mga tubig gikan sa mga tubig. Ug gibuhat sa Dios ang hawan ug gilain ang mga tubig nga diha sa ilalom sa hawan gikan sa mga tubig nga diha sa ibabaw sa hawan, ug nahimo kini. Ug gihinganlan sa Dios ang hawan nga langit, ug dihay kahaponon ug dihay kabuntagon adlaw nga ikaduha. Ug miingon ang Dios, matingob ang mga tubig nga anaa sa ilalom sa mga langit ngadto sa usa ka dapit, ug tumungha ang yuta nga mamala, ug nahimo kini. Ug ang mamala nga dapit gihinganlan sa Dios nga yuta, ug ang katilingban sa mga tubig iyang gihinganlan nga mga dagat, ug nakita sa Dios nga kini maayo. Ug miingon ang Dios, magpaturok ang yuta ug balili, talamnon nga magahatag og binhi, ug himunga nga mga kahoy nga magahatag og bunga, ingon sa ilang matang, diin anaa kaniya ang iyang binhi sa ibabaw sa yuta, ug nahimo kini. Ug ang yuta nagpaturok og balili, talamnon nga naghatag og binhi, ingon sa ilang matang, ug mga kahoy nga naghatag og bunga nga mao'y binhi niini, ingon sa ilang matang, ug nakita sa Dios nga kini maayo. Ug dihay kahaponon ug dihay kabuntagon adlaw nga ikatulo. Ug miingon ang Dios, mahimo ang mga kahayag sa hawan sa langit aron sa pagbulag sa adlaw gikan sa gabii, ug himua sila nga alang sa mga ilhanan ug alang sa mga panahon, ug alang sa mga adlaw ug sa mga katuigan. Ug himua sila nga mga kahayag sa hawan sa langit aron sa paghatag og kahayag sa ibabaw sa yuta, ug nahimo kini. Ug gibuhat sa Dios ang duruha ka dagko mga kahayag, ang labing dakong kahayag sa paghari sa adlaw ug ang labing jutay nga kahayag sa paghari sa gabi. Gibuhat usab niya ang mga bituon. Ug gibutang sila sa Dios sa hawan sa langit aron magaiwag sa ibabaw sa yuta. Ug aron sa paghari sa adlaw ug sa gabii, ug aron sa pagbulag sa kahayag gikan sa kangit-ngit, ug nakita sa Dios nga kini maayo. Ug dihay kahaponon ug dihay kabuntagon adlaw nga ikaupat. Ug miingon ang Dios, dumagsang sa mga tubig ang duot sa mga binuhat nga buhi, ug manglupad ang mga langgam sa ibabaw sa yuta diha sa hawan sa langit. Ug gibuhat sa Dios ang dagkong mga mananap ug ang tanang mga binuhat nga buhi nga nagalihok nga mitungha sa mga tubig, ingon sa ilang matang, ug ang tagsatagsa ka langgam nga pak-an, ingon sa iyang matang, ug nakita sa Dios nga kini maayo. Ug gipanalanginanan sila sa Dios nga nagaingon, sumanay ug dumaghan kamo, ug pun-on ninyo ang mga tubig sa mga dagat, ug padaghanon ang mga langgam sa yuta. Ug dihay kahaponon ug dihay kabuntagon adlaw nga ikalima. Ug miingon ang Dios, magpatubo ang yuta ug mga binuhat nga buhi, ingon sa ilang matang, mga kahayupan
o mga butang nga nagkamang sa yuta ug mga mananap sa yuta ingon sa ilang matang ug nahimo kini. Ug gibuhat sa Dios ang mga mananap sa yuta ingon sa ilang matang ug ang kahayupan ingon sa ilang matang ug natanan nga mananap nga nagakamang sa ibabaw sa yuta ingon sa ilang matang ug nakita sa Dios nga kini maayo. Ug miingon ang Dios, buhaton nato ang tao sumala sa atong dagway ingon sa kasama nato ug magabuot sila sa mga isda sa dagat ug sa mga langgam sa kalangitan ug sa mga kahayupan ug sa tibuok nga yuta ug sa tanan nga nagakamang sa ibabaw sa yuta. Ug gibuhat sa Dios ang tao sa iyang kagulingong dagway. Sa dagway sa Dios gibuhat niya sila, lalaki ug babaye iyang gibuhat sila. Ug gipanalanginan sila sa Dios ug miingon ang Dios kanila, sumanay ug dubaghan kamo ug pun-on ninyo ang yuta ug magagahom kamo niini ug magbaton kamo sa pagbulutan sa ibabaw sa mga isda sa dagat ug sa mga langgam sa kalangitan ug ibabaw sa tanan nga binuhat nga buhi nga nagalihok sa ibabaw sa yuta. Ug mingon ang Dios, tan-awa, gihatagan ko kamo sa tanan nga barili nga nagahatag og binhi na naa sa ibabaw sa naong sa tibuok nga yuta ug sa tanan nga kahoy nga may bunga sa kahoy nga naghatag og binhi aron alang kanyo kini mahimong kalanon. Ug sa tanan nga mananap sa yuta ug sa tanang langgam sa kalangitan ug sa tanang butang nga nagkamang sa ibabaw sa yuta nga adunay kinabuhi, gihatag ko ang tanan nga balili nga lunhaw aron ilang kanon ug nahimo kini. Ug nakita sa Dios ang tanang butang nga iyang gibuhat ug tan-awa, kini maayo kaayo ug dihay kahaponon dihay kabuntagon adlaw kay kauno.